So, ay pait. Bis nang baklay-baklay ko kay perting paita kong naratas balay. Nasanay ta nga sige gawas si trabaho niya. Kadi off tag sa kaadlaw murag maglabad atong ulo maguna-una sa mga problema. So, akong labilo kay tika dry sa akong lips, baklay-baklay. Kuan ako ang padala pakit. Magsakyanan na jud ko kay murag pwede nga kuan kay tugnawa. Natunaw naman ninoon ang snow pero minus gihapon ba? Minus 10. Yeah. Feels like minus 18. Ana ang kuan panahon. Pait. English. So, karon atong pick up po ng atong package. Ang lingki paunta ko kaso lang kay nya na lang siguro ini balik sayo magsarado ang pikapanan. Ay pait pero relax naman hinuon kay di na akong baklay. Tama na to akong baklay pila kilometro kay layo kayo. Mga ko naman siguro mga nasa mga 10 minutes naman siguro ko mag car pero kay gusto mo na ako naglakaw ra ko ganina. So siguro mga padulong o pabalik na siguro sa mga 10 kilometers. Doon ra unta ang ang DHL diri sa mga kaso murag gibalhin manggod oy. Munang layo na. So bugos na lang ko kadto. Kaya dito ra man kita pwede makapadala. Ipawit. Bis na budget ta sa gasolina. Kay mahal na kay ang gasolina, Diyos mio. Wa ni hostesya. Adi ba pwede nga dagan nga way gasolina. O nay pait. Natay sakyanan nga way gasolina. Dili ra kay mahurot pod ang gasolina. Oy labi na karon kay tugnaw. Magsige og gamit og heater sa Manubila, heater sa lingkuranan. Pait. Saon man. Laban lang. Pwede naman ang taro. Kuwaon ako ugma ba pero masula naman ko kay trabaho ba. Nakapuyan ko magsige og ay murag di ko pwede mag multitask kay kapuyan ko. Gani ang maldita karon kay si Rambo holiday na nila ba, winter holiday pero 1 week ra to naglaroy-laroy sig overnight dito sa iyang amiga uli-uli sagdahan na rin ako na karon ambot umuuli ba karon todo siya sa ako ang Nagel Studio nagpa manicure mahala pa manicure diha kay kuan man so na hindi man lain po kay manaraslas balay hindi na pwede kay maburyo na ilang huna-huna ug naras balay kung ako nga tiguang na gusto na manghimuyong og balay malipay ra ko makagawas ko magbaklay-baklay ana ba nakalanghap og
sariwang hangin kaysa magwara-wara bitaw. Dahil ang mga teenager ay di na nimo mapugngan. Tagdaanan po na ako. Palirang po kayong panahon. Dili naman di ay. May kalinsa. Saba? Diri ba? Ha? Ako? Saba? Libot na lang ko. Mugod kay na ako maklaro kay na pa yung mga snow. Unsa ba? Nanay, kapait na ni nagsimog. Mabalaw tagpuan. Balaw taon. Liko o asa ta mo liko? Di ta liko bi. Parang backing ta. Diba? Pait kayo. Tampakuan oy. Asam ta pwede makalikuan eh. Namo na niro. Hindi pwede ra siguro diri. Hindi pait bitaw og nice no kay puro puti ba. Di mo mabalaan kung asa ka pwede makaliko. Doon naman hinuunil kan sa balay. Ito. Saan naman to? Hindi pwede. Uy, nga nung diri, magdi ihatod sa balay. Nga. Siguro out of 10 mga kaduha katulo ra gid siguro na ang DPD mo hatod balay. Mostly jud no. Pick up. Mura pud na kuan. Ang mag-order og Shein bitaw. Ingon ra pick up kay way tao kuno sa balay o mali kuno ang address or mali kuno ang telephone number. Hay pagitil mali nga tama tanan, tamad ra gyud kaayo ni sila mag atid sa balay oy. Kalagot. Dili kita sa Minterio ani. Minterio ba ning ko ana pikapanan. Sa DPD. Sa flower shop ba? Dili sa Minterio. Hindi mo ka bukan parking. So okay. Oops. Oh. Dati doon raman ni sila. Karon kay so lununo na ba? Dili na sila sa Minterio. Ambot nga nang dibalhin man sila. Mahal siguro to dito lapit sa mo. Kumay man hinondre ang kuan area. Wa sila kalaban o nya taas og kuan ba parking. Kuha na nato.